Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyuon ko ang langit. Okay, Ania. So, needing clutch bag. Ay, salamat! Ay, ipihon sana ko hakon kompleto ba? Ah, dahil milode. Uy, ano kung naarmang ka des may putahan? Ganong nagtungok naman ka diha? So, dire, oy! Sabay di tabo ini bata ang magwa mas kaugalingon. Milode! Melody? Ay, day, may gusto kang isulti nako unya. Magsulti ta, day. Uwa ng lusing. Nasayod ka gyud day, iniara ko kanunay alang nimo. Salamat nang pero ako'y problema. May gihuna-huna lang ko. Problema lagi. Wala gyud kuno siya'y problema. Ha? May lain din kang huna-hunaon gawas problema? Ah, kadaghan rog mahimong hunahuna-on sa naa. Ya saba di ay. Huna-huna pagid kaglain nga kapoy magani huna-hunaon problema. Maghimo pagid kaglain problema. Pero ako ron, wala na ko'y problema kay gihatagan na mo kong kwarta. Kadaghan na akong mahimo ini oy, day. Ay, sugdis pag-agda nilag pamahaw sana. Ayun na. Sa gawas lang kami magaon. May klase pa mangod si Melody. Busa, di lang kami magdugay. Okay? Melody, let's go. Oh, mga na ta. Sige. Tiya, di na lang may magdugay. Nang lusing, salamat. Ay, way sa payan, day. Pag ayo-ayo mo. Ingat! Amping! Buyers! Years. Buot na ba? Ikaw ba laptadong kay ka magbuot mo kayo Years pa. Oh, hamlihon ko na ni be. Nga, Ako uning ipon kay basig na kuwang nigoro ko. Antik baya. Sakto ra lagi ko, no? Gibandol baya na. Nyak makuwang, ha? Alkansi ko. Hala, no? Muragyog may puhunan. Aba di hay. Sige na lakaw na. Makabiya na kasing. Ngiga, karon palako na ko nimo. Humanta ka hatdi dinhig pamahaw kay maton nimo wa kay kwartang ikapalit. May ikapalit naman ko. Ogoy! Maon nang wa na ko nimo kinahanglan. Kadaghan pa ni mong tabi di asing oy. Igdalagong mangayo ka. Oy, wa ko mahangol ana, no? Bisa gatagan kang ingon ani kadaghan, ha? Oy, wa na ko magkinahanglan ana. Saon ko man ang daghang kwarta nga di ko man na madas akong lubong. Di lagi. O di ay kapalit maliglungon. Magpalit na di ay kasana. Mamatay na di ay kusing. Awa, tamahibaw. Nanggaws na ang musing. Nunguban ka. Ay, di na tumahibawan ka matayon, ay. Pero sana, lain pa'y ato ba? Kining, nakabantay ka. Saan sa man? Sa gisoloob ni Demilode? Ayun di pa magutugod. Si Armando noon kabantay ko. Kwaboy, guwapo man gihapon siya sing bisag da idaranaw niya. Macho gihapon. Baka diya ay lain sa kagsabaw sana. Ang ako ba, nakabantay ka bang day Melode nga muragwa sa iyang kaugalingon? Ha? Kay hain man day siya? Sihain ba? Wag kasi ang kaugalingon, di ko tanak kung hain day siya paingon. Huy, kakapoy di mo sana. Diskasi ta ay! Okay, niya na kita sa skilan. Melody? Hey. Kaganina ka pa ngayon niya na. May nakahasol ba giti mo? Sulti ko ko. Wa lagi. Gikapoy lang tingali ko. Sige, ato na ko.
Oh, may nalimtan ka. Ha? Ang akong kiss. Amping. Lahi ang iyang lihok karong adlaw. Ingon sa may gitako siya problema. Unsa man ka? Hugaw kang pamati ko sa kukagalingon. Gusto kong isumbong ni Armando na hitabo na ko, pero dili ko makahimo. Tingali kong si buhaton ni Armando sa iyang anak. Diyos ko, kasi ang ngayon kong buhaton. Aron malimot ko ning tanan. Tabangi ko. Sugat sa pag-uli ko din ay kagid ng katawan. O ako mahilo na. Don't tell me nga nakonsensya ko sa kibuhat ko kang Melody. No. Angay na ito niya. Dili siya angay sa kong respeto. Hugaw siya pagkababae. Angay lang hugaw-hugawan siya. Pero... shit. Ano bang maramang kong nakonsensya? Murag pukaon ko siya mga bako. No. Dili ko ang magkonsensya. Dili. Angay lang muhila ko sa siya. Sa mas pagpahilak niya sa kong inahan. Angay lang. Ditong dapita, nata ka na ba silang mga relief goods? Kaya mga bata diha, oh. Ihatag pa nila kini mga pack lunch dire. May mga daghan pang sobra. Oh, yes, ma'am. Bisihon ko pag-usapang akong kaukalingon sa akong foundation. Ingon man, uban sa akong mga amika. Dili ko mahimo magkunahuna kanunay sa kipuhat ni Armando kanako. Kaya lang makita ko sa opan that I am a strong woman, a fighter. Uway magkaguba na ako. Ako si Agatha de Leon Bautista. Hello? Hello, Yes? baby ko. Dugay na tayo magkita. I miss you. Jerome? Busy ko. Bye. Ayaw na. Ayaw. Sa papay tuyo mo. Mangayo ka na sa kwarta? Himuon ko ni mong katasan? Unsa? Ingon na balang yun ana ang pag-ila mo na ako. Dili ba mahimong manawag ko rin mo kay gimingaw lang ko? Ha? Human sa imong kipuhat o gipanulti? Mutuo pa ba ko nimo? Oh, baby. Ni sulti lang. Nasulti lang to na ako kay nahiubos ko nimo. Murag minikay ka naman ko na ako. Murag may batanon ka ng lain ng gisaligan. Unsa ka? Gayeng nandra bitaw ka nga igihan kay ko. Ha? Siluso ko. Labi na ma-in love ko. Sabat niya, oy. Gimingaw na ko. Ug hawk sa tibuok mong lawas. Gusto kong mukupot pagbalik sa lumoy mong hawak. Masimhong pag-usap ang imong kahumot. Hey, kalawang mo na to. Ali ako. Sultita. Busy pa ko, Jerome. Busy pa ko. Bye. Di na ko magpatunto pa ni mo, Jerome. Pero, tinuod ka niyang gisulti? Nga gimingaw siya na ako. Nga nagsilosan siya ka in love siya na ako. Mauna kini ang akong buti pasabot. Nga mahalin palagi ko kog batanon, Armando. O gaw. Unsa naman? Nada sa imong buhat. Wa, gipaungan ko. Mibahar na day ang imong gahom gaw.
Suwayan ko kunog tawag. Tingalig, ari mo uban ako. Yatis ra. Unsa man? Pustahan na sa ta? Magkuha na sa kong laing video na mong duha. Yamats. Sige, karo. Tanawon ta kung madaba nimo siya kata. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!